2 years ra So, iyang ahead sa ko. so nag-ingon ni mo papangauna siya naging aki. Ana. Motong pag kami, nagselo sa kong papa. Sa mga kabayutan. Kung na kay Charis. kwarta, ang imuang kuan, imo ipausab. Kung na ako'y kwarta, yes. Yes. Magpaano ka? Yes. Daghan na para daghay choices. Actually, gusto ko kong tulo. Dinlaylay ng variant. Naay Amerikana, naay Pilipina, naay Negra, o sa man. So, message nimo para sa imong mama nga nagtanaw. Ama, salamat sa mga brown panty, sa mga lipstick sa panahon nga nagkalisod ko, kaya di ko kapalit. Oo. Salamat sa, sige. Hi! Nami karon din sa Cantina CDO and kamulo sila kaon karon din like I said, welcome to the podcast sa mga naminaw karon sa Spotify. Muna nakalami sa kuan ron technology. Anywhere you go, bit lang kang microphone, nalang ko ikuan larga na. Ladies and gentlemen, sa akong gi-promise atong ilailahon, muna akong gusto nga imo na ni siyang co-host. Kay balag sexy magtupi siya, di magselo si Mrs. Hoy! Guwapa, mistisa, puti, hamis og pamanit, single. Di ko kabalo kung naka-move on na ba or gahulat Naka-move on na, ginoo ko, tulo ka tuig nang nilabay. Ladies and gentlemen, dili na ko pwede isulti actually in respect to her. Di na ko isulti ang real name kay dito siya ganahan. Elvis, ladies and gentlemen. Di na ko pwede isulti nga Elvis imo real name kay di ko gusto nga mawala ilang respeto sa imo ha. Elvis Junior pag yun. Happy, no? Hindi man sa ma-happy yun. Kanang mga booking na ginawa itong mga tinood ng mga... Kung ikaw pabuton Elvis. Sam. Sam among tawag sa iya. Pero we need to decide on sa iya apelido niya. Kung medyo religious, 316. Sam 316. Pero kung medyo sexy, Sam Puton. Or kung medyo yummy siya, Paina. Sam Paina. So, pili lang mo ng tulo. Kailangan pa within mga pila pa ka-episode. Basta kay si Sam iyang name. Kung ikaw ipabuton, kung ipa-change ka mong name, into a girl, ano sa'yo mong gusto nga name? Okay na ko aning Sam. Okay na ka sa Sam? Okay na kayo sa Sam. Ano na buong Sam? Lalo naman kaya ang Sam sa Elvis. Kay ano man good, bunyag manis ako mga kuan ka ng... Ako mga kababata sa una. It's supposedly Jenny Samantha. Oh, di ba? Bayot kayo man. So, Sam na lang. Kay para something Jenny to ang datingan. Samantha. Jenny Samantha. So, as in, gamay pa ka na? Muna ilang tawag sa imo ka na? Oo. High school ko. Kay, wala pa man ko yung name sa unang nga Okay, babae. yeah. Oo. So, high school ka? Pag high school na ako dito. Tayo din Dito ka na move yun. na si Jenny Samantha. Oh. Bayot kaayo man. So, saan nagikuha? Ano yung Jenny? Sama? Kay dapat daw, amo ang name daw, tuluman mi ana. Oo. JS ang maguna sa mo ang name. JS! Nako isa kakauban nga Jasmine Sofia. Sinasabi ko talaga sa iyo. Oh, di ba? So nagsamot ng barkada nga JS. So siya Jasmine. Jasmine Sofia. Sofia. Ako na yung Jenny Samantha. Jenny Samantha. Ay, ganun. katulo. Nakalimot ko sa ikatulo. Samson, kablan ako. Samson. Oscar. Junior. So mura ako mga anak na RJ. Rusty Jan, Raybird Jan, Rafaela Julia. So imo Samantha. Jenny Samantha. Jenny Samantha. So nag-Sam nandayon ka. And Nag-Sam that's na it. lang dayon ko. Wow. You are really beautiful, Sam. In fairness, imong pamilok, anak kayo. Kundi lang yung kamustorya daw. Uy! Girl na yun. Sun language. Kanusa ka nakabalo? Kali medyo personal na. Kanusa ka nakabalo nga, ano ka, member ka sa LGBT? Since elementary yun ko, kay Joker man ako amahan sa una. Magdala na gani ko og friend sa balay. Okay. Gakasimutan naman yun niya ang ako ang tunay na kulay. Nakabalo.
Kami elementary siya ni grade 1, grade 2. Oh, mga ingana na. Okay. Oh, grade Pero dahil na ka, so mga nang kiay na ka, you want to wear Kay sa kanang una, babae. uso ang kanang kuan sa una sa Divisoria. Sex bomb dancers. Ana, sinasabi ko talaga sa'yo. Upaw pa ko ito ka panahon, Wad. Upaw pa ko ito ka Sex panahon. bomb? Yes. So katong elementary ka, mo uso sa mga sex Yes. bomb. Mo gina siya mo ang generation sa una. Mo na mo kapanahonan sa una. Sumusay sa mag-sex bomb, Pa, pinabaliay yun og hawak yun sa una. Sinasabi ko sa iyo. Eksena naman dayon si Mystica na namog na ang split. Natanawa lagi. Uy, nangayo og sample So klaro gini kung elementary ka, so kana nga time kay go-work naman ko. Oo. So, papa So na dito ko. So imong papa naamoy na niya. Oh, naamoy na niya. Kay mo ana man din siya sa akong mga classmate nga babae sa una nga. Kana sa ninyo akong anak para matagan ko niya og apo. Mo ba? Pero na-feel na niya. na-feel. Pero kano sa mga nakaingon mo accepted na ka? Fourth year na siguro ko. High school na? Oh, Pero high nabot ba sa school. punto nga murag giaway ka sa imong wan? Giaway ka sa imong papa? Wala man sad. Kuan Ha? lang siguro. Sa iyaha lang siguro kay ako ra magud isa ang laki. So punta ang laki. Ikaw ra? Oh, katulo man ni. Tulo mo, tapos Ako magulang babae, ako mangod babae. tunga ka. Tres Marias. Sinasabi ko sa'yo. Sinalipan na rin tanay mong papa. Oo. Kaya nano sa ilalaki. Munang ki-junior ka. Pero ang ending na yung magyapong Tres Maria. Mo lagi na ka mo. Nahimo na Gusto si ko Maria. makita sa dagwis yung papa. Pareha mo. Ay, Ingon sila nga naman similarity. Oo. Pero most, ano gyud kay ko, mix gyud ko. Mix ko nila ni mama. How about your mom? Yun sa niya pagdawat. Ay, sa una pag yun. Sa una pag yun I think ang mga moms, no? As in. Ang mga moms mo siguro, kasi syempre, gikan good na sila sa inyong lawas. So, I'm sure kabalo ka, no? So, Siguro napakos ako mga toddler years. Na-feel na gyud sa akong mama kay behave daw kay ko. Lahi na daw gyud ko. pero ikaw personally, elementary ka nga, marunong ka nga, ay, gay gyud ko. Oo. Ay, Kanang confused naman ko kay ngano ka-attract ko og lalaki. as early as nga na mga grade Yes. 1, grade 2. Oo, maka-appreciate When ako. ka nagsugod na barag freely na ka nga mag-cross-dress? After nga nag-high school ko, kay Okay. ginabagay man pud nako kay sa una manggod sa mo ang school. Shout out ko sa akong mga ka-LGBT dira nga mga ano, no? Fortunate kay mo nowadays. Kay kami sa una, my God, lakgon ni ugunting sa mo Kaya mga dili maestro. pwede akong long hair. Bawal mag-long hair. Okay. So ginabagay na ako ang unsa ko ang dress sa akong hair Perfect. before. So, so na-okay ra po dahil ang tanan. Oo, na okay ra po. Then, Karon high school, so pila yung mga edad ana? Pila edad na ng high school? Mga 15? 16 ko ni graduate high school. Balita na ko, nga bata pa sa daw ka, nisulod ka na dayon sa boyfriend, girlfriend, tapos walay, sa way pagbahal-bahal, nag-live-in dayon. Uy! Kasi kanhangol ka. Hindi man ako sa langakoan. Basta lagi. 16 ka, di ba? 17. 17? 17. So 17 ka, nagka-boyfriend ka, then Yes. di lang ni basta-basta boyfriend, talagang na-live-in pa gini mo. Nag-live-in good me. Paano ni mo nagipanangit sa imong parents? Walay nahitabo nga pananghid. Kay nahitabo, huy! Sa bagay, may nananoy kita-kita raman. Oo. Kita-kita raman nananoy na minaw, ani. Sa! Murag isa na ko ni Kancharo Santos, no? Murag atsada ni siya. Murag, oo. Koan, na-timingan mang good nga friend sila sa kong papa before na kami. Sinasabi ko talaga sa'yo. So, Friends kay sila sa kong papa. sila si mong papa? Duda ko. As in, friend nga, barkada. Barkada, kauban sa inom. Oo. Pero para di silang age? Medyo older silang age? Layo ra kayo. 2 years ra iya So, mas ahead sa una, ko. so nag-ingon ni mong papa nga una siya naging aki. Ana. Motong pag kami, nagselos sa kong papa. Uy, charis. Pero tinuod ba? So, friends sila. Friends sila. So, una sila nag-friends, saya nagkamo. Oo. Wow! Gi-friend So, ito wala niya di- akong papa so, niya. Kay wala- target na po niya. Gwapa. Kana nga time, ano naka cross-dress? Yes. Long hair, ingali naka. Long hair na. Pero wala pa ko nag-hormone sa ito nga time. Wala pa ko Ah. nag-transition.
Pero nga na, ang imong Ingana kuha na, na, girl na. Wow. Yes. Guwapa. Give in. Pero wala pa kasi. Siya ang first ba ang boyfriend, no? Yes. Kung serious siya, sa high school na apod. Paano kayo na Pero high school? charmos rato sila. Mga charmo na. Pero kani siya ang ano? Siya Ako lang, social ba ang una nga nakakuan? Nakabungkag sa pinapok? Siya ba? Siya. Sorry, Siya kung first and everything. and everything. And everything. Pasensya na ako ng gigi-balay tanan. So you guys been together for how many years? 7 years. Oh, tagal 17 tapos. As in, naglibin mo sa inyong balay yun? Sa Together, balay yun. uban siyong papa? Yes, sa akong parents. Huwag ka kabalo nga ba sinagkamang po ng papa? Charot lang, papa. Charot lang. Grabe, ano? Pero 7 years. 7 But anyway, dili na ko gusto mo dig in pa sa mga reasons nga anong nag-away mo. But just pero after 7 years, wala nag-workout. Then nagbulag. Tapos after him, wala na ka nakapagrelasyon nga serious. Wala na. I've been single Mga for 3 years. Mga char-char, mga naka-dates. Dates lang. Dates lang. I heard niya naka-date pa ta na kag mga afam. Oh, yes. Naka-try kag date nakakuan Naka-date ka ko pero afam. wala mo nakita to in 2 person. Wala. Pero abi kita ko serious magud siya kay joke pa naman siya. Di ay. Kana. Oo ba? 2 mil, 4 mil. Na naman. Di lami kayo. So, babae na kayang feeling then. Gacheka na siya nga mo eksena lagi siya diri. Eksena siya sa Pilipinas ana diri sa tuwa. Then suddenly nawala. Suddenly, a month before sa date nga iyahang plan nga mo ni sa Pilipinas ya. wala siya. Unsa iyang kuan? Unsa iyang nationality? US. Amerikano? Pero amat lugar so wala ka kabalo sa rason lang kalit lang nawala. Kalit lang siya nawala. Ay, Hindi naku. na ginasin. Ilang tago sa mga nagdautan kasi nalumos to. Giloan o na side o gibakingan. Ang ligi niya to sa iyang ulo. No. Just in case if you're asking guys, kamo na minaw nagtanaw, you're just asking ngano nagkailam eh. So she's now working sa akong office, no? Kaya ako po gusto ko nga sa akong office na po LGBT. Kaya kabalo ko mga creative kayo mo, you guys bring joy sa group. Pag wala yung LGBT sa grupo, parang mingaw. Takabalo ko kamo creative mo, ganan ko. Oo, no, magdaan na gyud pagpalit nga kung LGBT ang usa ka kuan samot na kung gay ka or trans, murag daan na gyud sa imo. Pili pa na ako sa opisina nga kung ano nimo ka gwapa, tapos ka ng girl give ka. Away minsan ang asawa, di ko niya pa-duty. So, murag safe ra po daw. but technically, nailan ako kasam, pero ako mas nailata, lagyan ko sorry sa uban akong kailangan mga bayot, medyo active, agresibo, mo-chat o mga lalaki, mo-on ko lo mga lalaki. I don't know, lasay mo ha, I'm staring at you right now, eyes to eyes ko na makakasako ha. Pero nakita ko sa imo kay murag dili kaing anak kayo ka ako nakita nga anak yung as in magpangita gyud og laki ana. Why? Ngano ka? Ambot lang sad kanang siguro orientation sa family of course. Okay. Kay since I dress myself as a trans woman, so I live as of woman. So kung unsang babae sa mga kaila lagi dila na ko i-mention nga. Sige. Mga kaila lagi on ko. Tapos taw pag naagaling mga kwarta talent urban pa malitig sapatos. Naman mo biyahig yun, mato sa bukid no na magcharot-charot sa mga pagumangko. Pero wala sukad na nako nabuhat no. Dili man sa kanang lugar nga ambot lang kanang after sa imong 7 years, in fairness sa imo 7 years nag-live in pagyuga. Yes. After that wala ka nagpangita for another relationship. Wala. So okay ra ka? Okay ra gyud baya. Grabe sa mga panahon ng mga bugnaw, ang mga panahon, ang mga pangangailangan sa usa ka babayi. Oo. Wala gyud as in. Alugnan ra? Or hawak kamay? Or all by myself? Ikaon ko na lang itulog. No, ana ra. Bitaw, oo. Then may question. I know napangutanan ako ni Simo for the sake aning vlog and for this podcast. Then what makes you happy? Then like sa matapaso sa kakape, kanino ka bumabangon?
Of course, akong family. So family karon ang imong Family. priority. Yes. So para And- parang ano ka ba, parang breadwinner or ikaw mo iusasan sa mga kuan. Kanang dili po ko ingon nga breadwinner kay since ako mother or father naman sila income nila. okay. Pero pag na sila request, I'll do my best nga makahatag ko sa ila. Ang imong maigsuon napagaponde sa inyong balay o wala na? Na sila ila kaugaling ng family. So ikaw na lang ang Ne- kuan, oo. only son and daughter. Okay na tong daughter ko. Okay na to, oo. So that's why muna ko nakita nga karon nga na so okay ra ka. Okay ra. Family mo inspiration Okay ra. is your fight. Oo. So pwede ra gid ano? Well, Oo. ako lang nagipangutana, please ay lang mo kalain because naman ko makaila basta kay bayot. Ang weakness yun lucky, mangita og lucky. Nakoy mga tao sa una sa MOR na bayot. Okay ang duty pero pag lucky na galing istoryahan, mabuang na. So sa imo para sa imo di sa ta magstorya as of today As nga of nagstorya today, ta. oo. Wala ka namang ingon na nangita, wala sa Wala. So sa imo panggingon na lang kay mga chatmate, Oo, naalang. na yung mga gachar-char. Oo. Like kanang Pero wala ka in a hurry nga, I Wala, need to wala. be in a relationship. wala. So okay ra ka, happy Okay ra ra ka. kay ko. Yes. Yun. Pero just in case lang, just in case na mamina mananaw. Usa na imong ideal. Hopefully, kung musulod magiging relationship, usa imong gipangita nga hopefully sa kalalaki. Of course, kanang dawat ko wholeheartedly. Kung unsa ka. Kung unsa ko. Dili kay Mo- tungod mo to- kay So at least, I'm happy for that nga. Pwede ra gid nga walay boyfriend. Inspiration ng family, okay ra. Nagunaw na ba ka in the near future na po kayo ng mga anak? Usong po na ron ay anak, adapt or mag-adapt lang or something. Kung kwartahan ka, aan ka Dutch, magpakuan og kuan, surrogate. Kung na kay kwarta, surrogacy. okay sa mo ng surrogate? Pwede. Oo. Siguro, Pwede. no? Siguro kung sakto na gid ka og panapi kay Ginoo ko dili So- kay so okay sa imo, anak, Oh, dako mag-surrogate kay siya ka? nga responsibility basta na kay anak. Kung nalay panapi, okay ra Kunay ka na? panapi, of course. Okay, yeah, I like it. Now, karon, pila edad nimo karon? 18, Mamatay. 19, Masunog inyong balay. 20. Dugit mo man 20. Mabahaan mo malunupan. Uy, baba, dili na. 28. Nalunupan na ra ba mi sa una? Mubiya nang na-relocate na mi. Alam mo, in fairness mo, motoy mo yung ganina nga, kung lalang kay, kung tagang kag chance, so, kung pwede mo dawatong ka, physically ba, unsa ka attracted? Physically, so sa kalaki, chinita, chinito, taas, puti, morena, sa imo Chinito. mga Korean type Mga nyo. Taller than you. Taller than me. Number 1. Morena or... Okay lang. Any Bigay or color. put. Okay ra? Okay na, any color. Violet, si Barney. Pero, Okay ra ka, basta taller than you, chinito. taller than me, Ano gid ko, mag-base gid ko sa attitude. Sa celebrity, asa ka kanang attracted kayo? Like, kanang ko para makita na ko nga na nga mga type kinsa nga mga celebrity Si Koan, Ding Dong Dantes. Ding Dong da Marian Rivera pwede Oo. Yes. Si Matteo Guiducelli. Matteo Guidicelli so medyo gusto po ka aning mga ano mga Yes. men in uniform Oo. Alam, Then medyo katong masa. bag-o karon katong sa basketball. Sino? Katong si Dwight. Hi, Joy. So again right now si Sam is working sa akong opisina because I want nga na ako yung mga inputs from the LGBT kompleto akong kaya sa ipod pro na may mga gortams so kailangan may mga bata-bata nga minds actually gusto ko kumuad sa ako ang kuno katong mga younger sad para makabalos ako in aid of legislation ana ba so I'm so happy Sam nga naka sa team and I'm so happy also nga sa mga sunod na akong mga vlog or sa gahi nga mga vlog siya na akong mga ginapaadto kay busy man showcoms busy daghay pang buhaton kabalo na mo busy-busyhan so hopefully tana tapos atangin ninyo mga picture o di pa ni mao na pa siya mga picture sa mga buhaton nakatupis nga anjut logers Abas, manggawas mga lesuman daw. Leso sa rambutan. Baba! ikaw medyo bugsi ka sa mga nagpabuhat ba ka or kana sa mga Prayers. pag-ampo lang na Time team na panalangin. my god sa sige lang Tas, pag-ampo mo nga napi ako tubig. Ganon, oo. tinuod nila Tinuod.
Oo. Nagpa-inject ka? Wala. Hormones lang. Ah, Hormone talaga? replacement therapy. Feeling ako bro napukoy na tumor nga hormones pero Basta wala kay, nagsama akong asawa. Basta Kaya kay murag- religious lang yun ang pag-intake. Dala pag-ampo, ginapag-intake. Ana, gina siya, oo. Espiritu sa mga kabayutan. Kung na kay Charet! kwarta, Mm-mm. ang imuhang kuan, imo ipausab. Kung na ako'y kwarta, yes. Yes. Magpaano ka? Yes. Daghan na para daghay choices. Actually, gusto ko tulo. Then laylay ng variant. na ay Amerikana, na ay Pilipina, na ay Negra, o sa man. So if ever kung na kay kwarta, magpaano ka? Ito Yes. Thailand. Pwede. Para ano. Pero at least nalipay ko nga inganay mo sitwasyon karon. So right now your heart is wala dili pod searching. Hindi li. So okay ra sad ka. Hindi li. Okay. Okay sa. So happy ra sad ka. Kayo. Yan. Kayo. Samot na kay kanang na appeal ko sa imuhang group, sa imong family. Nasildoan na ba? Di ba mo pa may nasildo? Yun Wala ang pasalamat naman eh. Unya lang pasalamat kung masildoan na. Gitay gina ko niya sa challenge. Oo. Message nimo para sa imong mama nga nagtanaw. Ma, Salamat sa mga panty. salamat sa mga brown panty, sa mga lipstick sa panahon nga nagkalisod ko kay di ko kapalit. Oo. Salamat sa sige. Salamat for always there. So, Gapanty ba daw ka? of course. Kalaparohon ko. Oo. So atangin ninyo si Sam, magbuhat ta og fan page niya. Okay to, dagang kita laago na to ni panguban na tong mga areas, mga laag-laag. So kung i-hire siya, ako po ang manager. No, saan naman akong bukoy? So narang yar yung motherhood po nga manager na po sa Yes. kilid. Okay? So dagang tatangi si Sam sa mga dugang pa namo mga podcast, mga istoryahan, anything nga mga topics, mga lugar nga mong laagan ana. Okay? Di ba? Og tanan mga pampa-beauty katong magpa-beauty sa kuha mo, sponsor og mga pangipon sa ilan na naihatag. Okay ra na sa inyo ha. Daghang salamat. Again, comment below kung sa'y gwapo niyang apelido, Sam 316, Sam Puton, or Sam Paina. Atangin ninyo na, comment below. Daghang salamat. Kini pagyapon si Consiel Bernie Bitog-Bitog Esparsya. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Ingat mo tanan, i-share ni. Love you all. Bye!